Sa atong unang pagbasa, gihisgutan nga usa ka hari sa Israel sa daang kasabutan nganlag Judas mi ila na nga duna gyoy kalag ang tao. Mao nang nag paamot siya sa mga katawhan para sa mga nangamatay nga mga kauban nila nga ila tong gihalad sa templo, ilang gipadala ngadto sa templo, gihalad. Mao na ang atong tradisyon nga mohalad kitag mga pamisa sa mga nangamatay kay mituo siya nga kanang naay pagkabanhaw. Pero ang nagsabwag nga mabanhaw ang tao mao na si Jesus. Diha na jud niya giklaro nga mabanhaw ta. Sa una, di pa na klaro, pero sa kasing-kasing sa tao, tungod kay image and likeness of God man ta, automatic gina ang gitawag nato kahibalo. Bisag di pa ta tudluan, duna gitay kahibalo nga naa gyuy kalag ang tao. Tuo ba mong naa moy kalag? Ge, lingiyay mong tupad. Nakumusta na ron imong kalag? Kay usahay, no, ang ato ra gyud pumustahan kita, "Kumusta man ka? Kumusta man ka karon?" Ang gi-refer nato ana ang lawas ra gyud. Wa kay sakit, gwapa palagi ka, pila na edad nimo, di lagi klaro. Mga inana ba? Or sobra ra lagi ang imong naong, sobra ra sa imong edad. Anang mga inana ba? Kutob ra gid ta sa atong physical, pero kanindot unta, labi na diha sa pamilya ba? Magpangumustahay ta, "Musta man imong kalag? Ana. Himsog pa ba o masakiton? Ana. Nagsubay pa ba sa dalan padong sa langit o nagsubay sa dalan padong sa impyerno?" Kay kani manggong kalag, mao ni ang bahin sa atong pagkatao nga maoy mo padayon, maoy mo dala sa atong kinabuhi ngadto sa wa nay katapusan. Unya og nagsubay na siya sa dalan padung sa impyerno, purting luoya, ningkamot ka dinhig panindot sa kinabuhi, panindot sa balay, panindot sa sakyanan, panindot sa imong nataran, secured gyud ka hasta dinhi sa asa maglakaw-lakaw, magdagyog paypay kay di gyud gusto anang init. Unya padung ra di ka ngadto sa kalayo nga dili mapawong. Naluuya, no? Karon uso naman ginang di baterya nga kanang electric, kanang gamay ba nga fan ba? Oh, selfish kay tanan. Ako ra gini, ako abot ya, ako ra ni, ako ra. May tato magdamo katong dako aron ni gana ba kanang maapil ang nas luyo. Iya ra gyud ana anas naong ngari ngari ana, ari na mas buko-buko. Nag-anam na gitag ka selfish, no? Nakaron sa ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo ang nindot kaing assurance nga kitang tanan malangit kung motuo ta og mo salig ta ni Kristo. Ngano man? Kay matod pa niya, grabe ang gugma ni Kristo nato sa wap-a gani ta motuo niya, sa dihang kita mga makasasala pa, sa dihang kita kaaway pa sa Dios tungod sa atong pagkamakasasala, kinis Kristo nagpakamatay para nato. Ya, mao nang niingon siya, kung si Kristo dapig nato, kinsa pa may mukontra nato? Pasabot, kung ang judge suod na nato, kinsa may mukonbikto nato ngadto sa prisuhan? Di ba? Ang prisuhan nga tinud-anay mao ang impyerno. Ang tinuod nga kagawasan mao ang langit. Mao to'y tinuod nga kinabuhi. Nya kung ang maghukom, kay ang bugto nga muhukom mao ra man si Kristo. Unya kung suod nato siya, nya sa wapagay ta makigsuod niya, nagpakamatay na siya para nato, siguro gitang malangit. No? Sige, ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na suod mo Kristo. Eh, ganun. Matan na. Ing na suod mo ni Jesus. So mao na sa nay atong angay ipangutana sa atong kaugalingon, suod ba ko ni Jesus? Ana. Niila ko nga naa ko'y kalag, kinsa may ni-secure sa akong kalag? Ako o si Jesus? Kay wa ra bagi usa nato nga makaluwas sa atong kaugalingon. Matod pa ni Kristo, walay makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kanako. Mao na diha, nindot kayo nga makigsuod tas Ginoo kay siya ra gud ang way. Karon daghan kaayong mga nahitabo sa kalibutan. So kining atong lawas pareha ra nis mga balay, pareha ra nis mga yuta nga usahay mag-ilog pa tas utlanan. Karon kinsa pay mag-ilog sa utlanan anang ilang yuta? Nga gidalos na mga tos ubos nya, naa gani proposal nga pa-evacuate na kay murag asa kutob na nga murag namiligro nga moirog na sad. Kinsa pay mag-ilog? Muna usahay concern kay taning yuta, concern kay tani atong lawas, kausa ra ni siya. Katulang pag-aging Paeng, sobra na ros gatos ang nangamatay, natug sila, ni kalitlag buhos ang tubig nga gikan sa kusog kay uwan, wa na diay, patay na diay sila ato. Ana ba? So, ang ato gyud untang ampingan ang kalag, dili ang lawas. Nga unsaon man pag-amping sa kalag? Unsaon man? Ingos Kristo, "I am the way." Subay nako. Kana wa gi landslide diha, basta mo subay ka nako. Nya unsa may dalan ni Kristo? Una, ang dalan sa gugma, ang paghigugmaay. Ayaw gyud pangaway. Wa mo ro'y kontra. Ha? Husga. Ay pamakak. Wa karoy gi likay-likayan. Kana bang di ka ganahan mo duol ba? Wa ana. Kay na may usayon, ako na nang gipasaylo, pader, pero di na lami magduol. Ana. Na may mga inana, kana makapaimpierno gyapon na. Gugma gani pasabot makaduol ka anytime, makaistorya ka anytime, makatabang ka anytime. Mao nay way of love, kay ang measure of love of Jesus is to love without measure. Awa mo pasabot? Ang sukdanan kuno sa gugma ni Kristo mao ang paghigugma nga way sukod. Mao na siya pasabot ana. Pasabot hasta kaaway apil. Kung nahigugma kas imong bana, iapil tong iyang kabit in kasog naa. Kung nahigugma kas imong anak, iapil pud tong iyang barkada sa suyop. Ana. Kung nahigugma kas imong silingan, iapil pod ng mga buangon nga silingan nga siging libak nimo. Nya, ana inyong gugma? Ana dili? Ah, di mo kasubay daan padong sa langit. Kay ang gugma padong sa impierno, mga sinukod nga gugma. Kana bang gugma karon lagot ugma, depende lang sa sitwasyon. Ah, mao man ta. Ah, depende lang, pader. Ah, maningkamot lang, pader. Kana gani mo'y inyong hinigugmaan, siguro gyud mong maimpierno. Kay di man na mo'y way of love nga gipuy-an ni Kristo. Muna iya ginang gisumpayan, paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao ginay sumpay niya. Wa na niya gi-break nga paghigugmaay kamo. Nya kutob ra diha. Ah, sama gid sa iyang paghigugma nato. Nya giunsa ta niya paghigugma? Matod pas ikaduhang pagbasa, mga kaaway pa ta niya iya natang gipakamatyan. Lisod kay pagpakamatay og kaaway oy. Di ba? Muna ningon si San Pablo, way makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Ngano man, iya man jud ang higugmaon. Unsa may makapahimulag nato? Ang atong desisyon kung dili ta mosubay sa dalan. Ang magpugson ka nga mosubay sa dalan, adto gyud kas pikas agi. Mingos Kristo, available ni akong dalan. Open sa musubay lang. Pero di ka musubay, adi sa ko mamugos nimo. Ang magmuadto kag Bugo, imong tumong muadto kag Bugo, nya adto ka magsubay sa daan padung sa Santander. Unsaon nimo pag-abot og Bugo? Magsigig imbitar sa Kristo, uy, mingos Kristo ba, di ara ang daan. Kaari lang jud ko diri, Lord, di ko ganahan diha. Bisan paghigugma kang Kristo, igo ra gyud mingos Kristo, bye-bye. Ana. Di sad siya masuko kay nahigugma man siya, pero di sad siya mupugong kay nahigugma man sab siya. Unang di kita pugnas Ginoo kung moadto ta sa impierno. Ikaduhang dalan or klase sa dalan ni Kristo, ang dalan sa kakabos. "Bulahan kamong mga kabos kay mainyo ang gingharian sa langit." Sige na kog istorya ani dinhi ang kakabos. Pasabot, wa gid tay pangandoy anang kwarta nga atong tigumon, kanang bahandi nga atong tigumon. Ang kwarta ug ang bahandi ipaambit gina. Ipaambit. Mao gina siya. Lipay kay ko gabii kay daghang ni paambit sa ilang talento, ni paambit sad sa mga gasa, malit na tog slot. Ugma tingali na akong ma-update ang total nga slot. Nabawi sa tong pagpista nga wa ko kakaon gabi, 40 ang daghanang sobra. Naka-bring house sa unsa man ni pader, kalag-kalag nako kana, pangalag-kalag na nadaan, nakapanghatag kitag ubay-ubay kay sobra kaayo ang atong kuan. Agi tikit-tikit man sad, wa man naman sad maggubol. Sobra day kaayo o nang nabaghuan lang ko atong nahurot lang dayon, tikit-tikiton bitaw da, sobra lagi. Pero gigubol pa to, gi-display pa to diha para atong gibuhat na to nya, damagan atong mga impiernohonon kay mga naong. Di gitu kuwang to, kuwang kay mao ra man gyapon gidaghanona. Na siya dalan sa kakabos, ang pag-inambitay dili ang pagdinauay, ang paghinatagay dili ang pag-inilugay. Ana mo na'y kinabuhi sa kabos, manggihatagon. Ingka kana lagi mga pobre pa der, kusog man lagi nang moilog, dili na sila tinuod nga kabos, dato na sila mo nang mangilog yun. Ana ang kabos, sama na Mother Teresa, sama nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, San Vicente Ferrer, nagpuyo nga kabos, siging panghatag. Mo na tinuod nga kabos. Mao bitaw dinis ato kinsa may gasigig balik-balik og slot, sobra na ka 20, sobra na ka 30, kahigayon nagsig balik-balik palit ang mga kabos og kadto sang arang-arangan pagkabutang nga naay kasing-kasing sa kakabos. Siging balik-balik, pero kanang mga dato, kanang sigig tigom sa kwarta, nya una kwarta yun, muhatag nagkausa, nga inig-announce na sad nako, mingon sige announce, di pa tuigong gihatag nako. Mana na. Pero kamo na mo nang huna-huna. Sige baligyag slot, pader eh. O pa man gina mahuman. Naana mo, impiernohonon mo. Ikatulo, ang dalan sa pag-antos, the way of the cross. Di na lang ito na elaborate, klarong kay ng cross diha. Pasabot, higugmaa ang imong kasakit kay maunay dalan padong sa langit. So kanimoy tulo ka main properties sa dalan nga ipasubay ni Kristo: ang dalan sa gugma, ang dalan sa kakabos, ug ang dalan sa pag-antos hangtod sa kamatayon. Siguro gyud kang malangit. Sige, lingi anay imong tupad, katapusang lingi. Ing naganahan ka mosubay anang dalana. Sige, pangutan ba ina? Ganahan ka subay anang dalana? Nya mayon gani, ganahan kay ko. Ina pwede na ka mamatay. Sige, manindog na ta.